Ay sa tanaw sa daan. Kay na magsugal tagtarong ba? Kuwang na kayo niya. Buso kayo. Ano? Tuwa. Matay guwan ng gimno ka. Timbursyo! Asa mga timbursyo? Nagdamang kang manok. Uy! Dulags! Wadi ka kibaron nga. Tari mo ron! Asan tari pagbursyo ba? Nalimot ka din nga. Tari mo ron dito sa bungan. Ang udi si bursyo no tari mo dero sa buwang ano? Limot ko na. Masama ka. Maglimot-limot. Magkakaroon adlaw mo ron dito. Tari mo ron dito. Tas, saman. Tari ta. Sunod lang siguro ko ron. Sunod lang ko. Sunod lang ko si bursyo. Sunod lang ko. Sunod ka? Sunod lang ko ron. Diki. Di ka maabay ani. Kasi wabay ko. Sunod lang ko ron. Ha? Sunod lang ko. Pagsunod din na. Sunod lang ko. Daw ka Basta ko ron. Sige niya, abunan ko. Oh, sige, sige. Oh, Sige, si bursyo. Sige ha. Sige. Tukod tari mo dero no? Di malang kikaman. Ikukwasta mo. Pag-i-entrance sunod sa buwangan. Sige, maya na no? Gusto. Bukati ko artificial mo para pag-entrance ba? Sakto gini. Ibu iko kagit. Di ako ibu tangi sa libi eh. Pag-entrance ba? Hindi akong kwato. Ini puso. Puso. Yes, ya. Meron bukunan pag-entrance. So, patig niro. Awa, ako gorong tinuo, no? Kini na sudah na rin. Sudah yun. Sus, parang tinuo, no? Lah, asa ba libot? Narik ba ni? Lari na tada, manok ng gida. Oy, Sapita. asa man ka ba dong? Uy, ikaw na nakit pa eh. Asa day ka pa dong day nga? Muro magagdali. Ako kung tarian kayo, manari doon. Oh, manari, di ka pa, ikaw ba ko ba? Bisa pa doon, kasi magkabit. Magkabay mi ba? Ayaw kay, kadang idlasan galing manok. Ako makabuhi ni. makauyon mi ana kay maabay mi. Babay na? Di pa ko na itari kay, pangpultar, man ko na kay ilahan kay ni. Di ba kay ata? Maabay mi anak may kabang mi ba? Naunsa man tong tawhana nga di man paabay sa tuwa mata. Dahil mayo eh, ato itong sundan, kaya siya ito itari. Okay. Magkabay ito ba? Bisag nangilad na to. Umre sari Naglatin mo na kong tiyan eh. Lipang sa ko. Putang din eh. Kip, bili naman ng kip. Naman, atong on. Lah, asal mo ito kong gibilin dire? Pinan pagi kwarto. Nasa sayo rin kong pagsuda ni. Wala. Ako pag-entrance. Tara ma, kaya basig. Ako lang basta agad ko uguan. Pila man mo. Ay sa tanaw sa daan. Kaya man na magsugal tagdarong ba? Kuwang na kayo niya. Buso kayo. Ano? Tuwa. Matay guwan ng gimno ka. Tanaw dali. Tanaw. Ana ang idlat biya kayo to. Ano to sila sa dinang kay man na mga pusta tagtarong kay. Makita na ba? Oh, sige. Ikaw palang dalong, kuwang na kayo. Ano yung lupa? Uy! Na! Naunsa man na. Palpak biya ito planan kay. Lupi man dito gida sa buang. Ano man? Uy, payot balikot na tong kwarta. Isang kwarta. Nakay. Nakuan apa yun ang kwarta. Tama na yun dito. Gawata ng anak. Sino yung kitag